mga higala dili mabayaran og sapi, no? So mo na mga higala nga to ang pakutsada kaninyo ni mga orasa tungod kay nahibalo kita nga ni ata sa gitawag nato mga higala og kapanahonan nga kuyaw, no? Kuyaw kay ang mga tao karon mga higala nagdala-dala og Biblia. Pero ang katuyuan mga higala, dili kay itudlo ang Biblia o ikinabuhi ang naa sa Biblia, ang sulod ani sa Biblia mga higala, kundili ginagamit nila ang Biblia aron sa paglinglas sa mga tao, aron sa paglinglas sa mga tao mga higala nga mutuo sa ilahang mga daotan o binuhatan, no? So muna nga kita din is what the Bible says, nakatagtan ninyo og legit nga mga information para sa pag-aware sa katawhan. Kay dili lagi ta na nagdalag Biblia, ingno nato nga kini iya sa Ginoo. Ha? Kay ang yawa ro nagbit-bit-bit-bit po ng Biblia. Gani, ang uban gani mga higala, ilagyod gihimo nga kanang ngalan ang Biblia sa ilahang relihiyon aron daghang mabutaan mga higala. Pero ang problema, mao ni ang problema, ang tanan ba nga prinsipyo nga naa sa Biblia gipatuman ba? Ang tanan ba nga prinsipyo nga gitugan sa Biblia gikinabuhi ba? Diyan na ang problema, diyan na ang kapoy ba? No. Diyan na ang kapoy. Muna nga kita din he kay sa atong tanaw mga higala, tinguha maginatus tong kinabuhi nga ang tuyo nato mao nga matagaan nato og legit ang mga katawhan, legit nga info, dili kay disinformation, no? Legit nga mga information, pag aware sa katawhan kay sa tan-aw nako mga higala, mauna ang trabaho sa tinuod nga alagad sa Dios. Dili lang kay magulog-ulog sa mga tao, dili mga higala magpahibalos mga tao kay stand-out na ko mga higala ang alagad sa Diyos. Muna siya ang itawag na to mga higala o kanang tawag ta ng watchman mga higala, no? Watchman, kining watchman manggon mga higala, muna siya ang tig-inaw, aninaw, tig-tanaw kung na ay mga kaaway, magpahibalo din siya sa gingharian. So yung na mga higala ang tao sa Diyos, hindi kay sige lang kung walig kaluwasan. Ay tamang gala mo wali matagkaluwasan din eh, pero tungod lagi sa atong katong kahimtang karon nga daghang kay nag-impostor, no? Muwalig kaluwasan, save always save, pero nag-operate mga higala ang daotan og hiwi nga mga operation karon dinhi sa kalibutan mga higala. Kanagong imuhang eskwelahan karon nga imong sugo-sugo o nang ginikanan. Lali man mo mga higala, kung sa kaluoy ka, kung sa mana, asa may justice ana, asa may justice, justicia ana, na nagbayara ka o 600, 800, 900, 1,000, nangayog ingon ana every month, pero ikaw pa'y ginikanan, ikaw pa'y sugo-sugoon, nga pakwaon, pa-i-cross enroll dito sa public para matagaan o LRN. Nga dili man na trabaho mga higala sa ginikanan ang pagkuha og LRN, gani gipa-eskwela man gani na nimo ang imong bata aron makakaton, aron matagag LRN, kay ang pagkuha sa LRN dili na trabaho sa ginikanan, trabaho ka na sa eskwelahan. Unya nganong kamo man pud diha mga ginikanan, ha? Kamo nga mga ginikanan nganong magpauto-uto man pud mo ay ning tawo nga kuging mo obses. Kung tinood na siya nga maayo ng iyang eskwelahan, nganong dili man niya iparehistro sa DepEd hingoog? Ha? Nganong dili man na nimo iparehistro doy kanang imong eskwelahan? Nganong gisige man na gihapon nimo operate nga daghan kaayo sa matag tuig, daghang mga ginikanan nga nahasol og nahimo kini mga higala nga uto-uto? Sige pakagpakuha og inigbert din nimo, magsige pagkagpaamot sa mga ginikanan, wa ka mauwa, wana nga ang imong eskwelahan, bugos di ay walay papel nga ingno nato mga higala nga legal nga accepted sa community, ah?
nagdala-dala, naghatag-hatag ka og kining mga diploma, unsa pa ng papel diha, pero dili madawat mga higala tungod kay bugos man ang LRN tuan nakaregistryo sa public. Unsa man ako, saan man ako, nope? Wa mo ni, mo ba ni legacy sa tinud-anay nga alagad sa Dios ang pag ang mga bintahoso nga mga kalihukan. Dugay na kaay mo dinhi sa Ingoog City nga maas na mo. Unya kining illegal ninyong operation, wa ninyo na gihunong, asa man ninyo gikuha nga Biblia nga ingno nato nagsugo ba ang Ginoo ingon ana. Amo na mga higala, babantay mo kay moingor mi sa church call ning ila. Gamit-gamito nila na ng church call higala para makalusot, para maka wala bang itawag mga sweetik ning pamaagi mga higala. Oh. Kining nag-open-open karon, ha, ila man ning ila raming kadugo mga higala. Kining nag-open-open na pud karon eskwelahan diri sa atong lugar nga ingon to mga higala nga wala gihapoy papel. Nanira naman tong mga daghan ni kayo ni mga piki ng mga ingno na to, mga eskwelahan sa una din sa Ingoog City na upirit piki ng eskwelahan mga igala. Nanira na to, pila na to kasi eskwelahan nanira. O niya, pari haraban ni nagamit-gamit itong Bible, nanira na. Karon kini si Mr. Didi mga igala, nag-upin-upin na sa naghatag na po problema sa gobyerno. Gobyerno, problema man na nga maghatag mga higala kana itong mga ginikanan nga magpa-enroll diha, ayaw mong support anang eskwelahan. Kung nag-support, kung nagpa-eskwela ka ni anang eskwelahan nga ingon ana ang modus sa tinud-anay mga higala, nag-support mong illegal nga operasyon. Illegal ba? Illegal na. Nga nung pugson man na ninyo nga naa may legal. Ako nang ingno ninyo na ay legal nga eskwelahan. Kung dili ka ganan sa public, na ay private. Mga maayo man ni mutudlo. Kay kini sila, mayroon sila nga sila ang pinakamaayo mutudlo kuno din sa Ingoog City. Mga na ilang approach para pag-uto-uto sa mga giniganan po tao. Maayo maghanang imong eskwelahan doy, nga nung wala man ni mong iparistro sa DepEd. Para mas matablawan na to, para ma-frop na to, nga maayog ikamutulo. Nagbula-bula na nang bakba ninyo. Nagbula-bula na nang bakba ninyo. Munahgiton tamo, dugay na kayo mo sa Ingoog City, Mr. Doy. Mr. Didi. Dugay na kayo mo, nangaupaw na ganin mo, nangabilwa na yung tiil. Dinhim sa Ingoog City, Pinoyo. Iparistro ng inyong eskwelahan. Giton ta ka. Pero as long as gani nga dili na maristro ng inyong eskwelahan sa DepEd, ingnon ta mo yun nga di gin mo luwas. Na kanang imong basa-basa sa Biblia nyo diha, diha gamit na inyong pangwarta. Pangwarta na. Panglupig. Laliman ni mo, nagkubra kag ingon ana ka amount kada bulan, pero ang ginikanan imong gihasol pagpa-cross-enroll sa DepEd. Unsa ko kakabaga nga klase ni mo sa tao no nga nagpasiog da og dili dili sayon nga bino ang mga eskwela, ha? Eskwela mo da. Dapat ang mogamit ni kag church call, dapat ang itudlo ninyo ang doktrina sa inyong relihiyon. Nag-upir-upir pa mo diha kanang gitawag nato mga higala o kining mga reading. Maingon pa ni si Mr. Didi, buyang butang siyang karatula mga higala nga quality education. Quality sa inyong tungol. Wa mo nalipong diya. Nga, quality sa pagkapalahubog. Ang mutudlo ani, imong asawa, imong anak na palahubog, Mr. Didi, mo ba ni quality ninyo? Mo ba ni moral ninyo? Ha? Wa mo maayong moral. Sa kuy moral taon ninyo, namoy moral for immoral. Mo ba na mga higalang tinud-anay nga naa sa kamaturan? Mo ni mga higala. Mo nang ako, kamo diha mga silingan nato. Amping ta kay di ta gusto mabiktima kay kini mga tawhana mabiktima man kini. Ang daotan mo biktima sa matarong.
So kini mga nag-open-open karong eskwelahan nga bugos, ang purpose ani higala mamiktima, mangwarta sa mga tao nga magpa-enroll niya, dili tinuod na nga serbisyo kundi pangwarta lang. Kay kung tinuod anay nga serbisyo na, ila ang ganang giparistro sa gobyerno sa DepEd. Kaya nga tong opis sa DepEd, mga higala, sa DepEd hingog, mudawat man na sila basta makapasar mo sa mga requisitos or kanang mga requirements. O niya karon, kini si Mr. Lady, mga higala, katawa ko ani, nagpasko ani dito sa una. Iyang gidisapprove kay matod pa niya siya kunoy tag-iya sa lote. Iyang gidisapprove. Mora gid tingali to, mga higala, ang maayong nabuhat ani ni Mr. Dodo, Mr. Lady, ang pagdisapprove sa akong application. O nga, uwa man niya gi-approve, iyang gi-disapprove. Pero sa diyang gi-disapprove niya, mga higala, mauputong panahon na nga ang akong application na-approve. So man na, mga higala, nga taluoy sa Ginoo, ang ato ang pagpangalaga din sa Hingoog City, sa katauhan na to din, tinarong ni o binuang. Wata na dungog din nga ni ay mga illegal na mga buhat sama sa pagpangutang nga dili mo bayad. Oh, wata na will known din nga pala utang tanya dita mabayad. Wata na will known din mga higala nga nahubog-hubog, palahubog ang pamilya. Oh, wata na maligya og mga religious leader gibaligya sa politiko. Ini si Mr. Didi, mga higala, yun ani ang racket ani. Muna nga sa tinutunay lang kanang ilahang si by grace, di na tinuod niya si by grace ni mga tawana. Muni ang mga nahulog sa grasya, itarong magunang imuhang kalaki diha, mag-upin-upin kay eskwelahan na bugos. Niya kanang imong mga estudyante diha, pila na kalugas. Pag muingon ng ginikanan, unsa man eh, makahatag ba tao ka ng all connected mo sa DepEd, mamakag na yun mo. May unasan mo nga, mamakag mo nga, pangutan mo sa ginikanan, unsa man eh, connected ba sa DepEd. Mamakak magin mo, mingon magin mo nga, oh, bisag dili, nga naman, aron nga makabiktima mo. Oh, ingon na na, kaswapang mga higala, kining mga operator karon sa eskwelahan ng mga illegal. Muna mga ginikanan, bantay mo, kaya ang What the Bible Says, naghatag tanin yung legit ng mga info para dili mo mapahamak unya sa dako ng problema. Sayang kayo, nagbayara mo, disod ba ka pangitaong kwarta karong panahon na? Gani, nagmahal ng bugas, nagmahal na ang gasolina, nagmahal ng mga panitunod. Unya, ihatag lang nimo, naghatag ka og kwarta ani mga tao nga ang imuhang kahago dili magamit sa imuhang mga anak, kay dili maka-issue ng LRN, kay illegal na klase nga eskwelahan. Amo na, mga higala, mo na akong paimangno ninyo, bantay ta, amping mo diha. Kaya di ta gusto nga mabiktima kay ako, higala, ginangani ko ka worse ani nila tungod sa biktima ko sa mga taong ingunani, no? Kini si Mr. Scammer, mga higala, mauni ang nagpayuhot sa unanri pamemoro atong organisasyon ni gala nga bugos yapon nga eskwelahan punto. Nangulikta ni mga higala para may memoro ka, muhatag ka 6,000 nila katong ilang bisap-bisap nga taga Davao sa una. Napag ito'y kuyog nga Amerikano, abi ko usa tong Amerikano, hapoy klaro, taga Belgium to. Oh. O niya, kada bata, 50 pesos ang ilang pangayoon, maaron matagaan lagkunog LRN. Pero ang LRN nila, dili makita sa system sa DepEd, kaya naghimo silang ilang kaugalingon nga account niya sa Google. Namo na, mga higala, ang mga modus ni mga scammer, sa may tawag na to, anak. Nahibalo ka nga illegal ang imo, mangunbinsi ka sa mga pastor kay ibiktima ho ninyo. Unang maingong ko nga ang akong experience ani mga tawhana, ako ang broadcast din sa ire para dili na makabiktima ni. Kay ako usa sa mga taong biktima ni Mr. Scammer o ni Mr. Didi. Ha? Muna, mga higala, muna nga amping ta. Okay, milabay, mga higala, itong oras alas 4:30 na. Magtuon tas pulong sa Ginoon, ining orasa. Ako lang mong
padak-an og expose ni ining orasa para kamo dihang mga ginikanan. Ay, kung nag-eskwela na ng inyong anak-anak bugos ng eskwela, i-transfer na. Oh, mintras ang system sa DepEd pag-isyong LRN open pa. Kaya maabdan ganin mo, muklos na. Wa na ginayayong mga higala. Basin unya, magmahay-mahay mo. Madaot ang kugmaon sa inyong mga anak tungod kay inyong gipamugos ang inyohang kaugalingon ng inyong anak sa pagpa-eskwela sa usa ka eskwelahan nga illegal ang operasyon, mga higala. Okay, dita maglangan, mag-ampo ta. Jehovah Elohim, Adonai, O Yahweh, thank you so much for this moment that we are able, Father, to continue to preach your word, to preaching the gospel to the lost soul. Bless us, Father, as we go on. Holy Spirit, move upon us. I ask this thing in mighty name of Jesus Christ, our Lord and Savior. Amen. Now, nini mga oras, mga higala, mag-aisigot kita, atong gibiyaan, atong milabay nga Sabado, ang mahitungod sa leadership, leadership sa church, mga higala. Because kung imuntanaon sa Old Testament, wala gid kay mabasa nga church, mga higala. Tinuod nga pagkasulti. Gikan sa Genesis, padulong sa Malakay, wala gid kay mabasang word nga church. So absolutely, ang church nga gitukod ni Kristo, si Kristo ang nagtukod. Siya ang nagsulti sa Matthew 16:18, ngayon siya, Peter, upon this rock I will build my church. So that is the first verse in the New Testament nga nag-isgot mahitungod sa church. So ang church, mga higala, usara na kabuok gitukod ni Kristo. Pero kining atong makita karon, mga higala, nagtakuban ni, gitawag tani og religion. Ang religion, natukod ning religion panahon pa sa karaang testamento. Kanus amin ang sugod ang religion? Panahon sa Genesis chapter 11. Sa diha nang nagkalain-lain na ang lingguwahe sa mga tao sa panahon ni Nimrod, dito na organize ang religion. Because religion is man-made. Paningkamot sa tao aron nga maka adto sa langit. Katong gitukod nila nga Tower of Babel. That is the essence of religion. So established na ang religion, mga higala, pag-abot ni Jesus Christ, doon na naidaghang kaing religion. So no wonder nga sa panahon nga pagbalik, pag-abot ni Kristo sa Jerusalem, daghan na kaayong religion tibo kalibutan. Diba? Imong makita ang mga Astaroth, ang mga Baal, o ginasimba sa outside nga mga country sa Israel. So ang Israel lang, kung imong tanaw nga history, ang Israel lang yon ang giubanan ni Jehovah, ni Elhom, ni Adonai, o Yahweh. Sa karaang testamento. So mas establish na ang religion during the time, mga higala, sa karaang testamento. Pag-abot ni Jesus Christ, doon na naidaghang relihiyon, mga higala, sa palibot sa Jerusalem, sa palibot sa nasod sa Jerusalem o Israel. Ug sa sulod sa Israel, doon na pagay mga religion, mga higala, nga napundar ang Judaism, ang Pharisees, Scribe, ug Sadducees. Mo'ni ang mga religion kani adtong established na sa panahon ni Jesus Christ pag-ana sa Israel. So si Kristo wala siya nagtukod og religion. Kundili gitukod niya church. Diri sa atong pagsabot sa Pilipinas, gidalanta sa mga Romanism or Katsila is sa mga Spanish og religion. Dayon diri pod gi-merge na ang religion og church, gi-merge na. Muna nga sa atong pag-apply diha sa nagkalain-lain nga mga opisina, nga apply ta o kuatag bayudita, naigibutang diha nga religion. Kaya nagtuo ang gobyerno nga ang religion of church is parihara. Pero arita sa biblikan noon nga perspective, mga higala, ang religion, ang church separate from the religion.
Kay wa man sumingon si Kristo nga Peter, upon this rock I will build my religion. Wa man sumingon ana. Ang iyang giingon church man. Ang church is 114 times. Ibalik-balik na sa Biblia, sa New Testament. Wala kay mabasa sa Old Testament nga religion, church, mga higala. I mean, religion is rampant na sa Old Testament. Pero kung mag-iskuta mga higala o church, is ang church nagsugod ni hinggawas lang ang word na church sa Greek word na ekklesia, nga hinggawas ni sangabil ni Kristo. Nga ang buti pasabot sa ekklesia, Peter, upon this rock I will build my church. Ang word nga church diya sa Greek gitawag sa ekklesia, nga ang buti pasabot ni ini called out for the specific purpose. Masa gitawag called out, gitawag alang sa espesyal o lahi nga katuyuan. So wala mga higala ang istorya about sa church. Munang diri sa ato karong panahon, kada kanto, kada lugar na ay gibutang diyang church. Daghan na kaing churches karon. Una nga maglisod na ka kung asa gi tinuod ani. Kay puno naman churches gibutang sa tumoy, kay ang yawa po ning giyawa ang demonyo rong panahon na giyawaan mo po, gimerge po sa yawa mga higala, kay this is a deceiver, deceiving. So ang religion, para dili ma-identify diritso sa mga tao, gisumpayag church. Muna nga karon bisan og religion, hinimo sa tao, sumpayan sa tumoy sa church, so libog ng kutaw nimo. Pero hinumdumig ayo o saragyod kabuk ang church ni gitoko ni Kristo. For your information, usa ka buok ang church ng gitugon ni Kristo ang nakapaot ni ini na sundan pagid ni sa mga bakakon ng mga minister. Mo na mga igalang ang kahintang karon. Acts 20, asa ato ma basa. Acts 20. Ato ni basahon. Unsa ang kahintang sa church sa Epeso? I believe mga igalang usa ra ka church ng gitugon ni Kristo. Pero nasudlan pagid ni sa mga mini-mini nga mga minister. Ako ning i-suicide ninyo para dako kay tao panahon sa pagtuon ni mga butang. Kay ibalo ko walay lain nga nagritakol ani. Ha? Ingon diri mga higala sa Acts 20 verse number 28. Ingon si Jesus Christ, ingon si Paul, bantayin ninyo, yang giingnan ang mga leader sa church dito sa Epeso. Ingon siya mga igala, bantayin ninyo ang inyong kaugalingon. Unsay pabantayan daw ni Pablo ngadto sa mga leader sa Epeso, sa church sa Epeso, ang inyong kaugalingon ug ang tanan ng mga magtutuo nga gitugyan sa Espiritu Santo aron inyong amumahon. At imana usab ang simbahan sa Dios. Matupan niya, at imana ang simbahan sa Dios nga na iya pinaagi sa dugo sa iyang anak. Ha? Ang simbahan kuno na panag-iya pinaagi sa dugo sa iyang anak. Sa tupa, ang simbahan pundok sa mga tao nga nangaluwas. Ang approach manggod sa relihiyon mga higala nga nagtakuban og church, pasudlon ka para maluwas ka. O tanan, ako ni hingan lang tanan ha, hingan lang ko ni mga relihiyon mga higala ang approach para masulod ka, maluwas daw ka. Pero ang church mga higala iya sa Ginoo, ingon niya sa verse number 28, bantayin ninyo ang inyong kaugalingon ug ang tanan nga magtutuo nga tugyan sa Dios sa Espiritu Santo aron inyong amumahon. At imana usab ang simbahan sa Dios nga na iya pinaagi sa dugo sa iyang anak. So ang simbahan dili ng building. Dili building. Kun dili mga tao ni nga gipanag-iya sa Dios pinaagi sa dugo sa iyang anak.
Ato ning klarohon mga higala kay bisan sa atong panahon karon, ang unahuna sa mga tao nga ikaw maghimo ka og building diha, dayon papitlan dayon og karatula, butangan og church, moingon ay ka nga mauna na ang church is the wrong mga higala. Dako ka na nga sayo kay ang church di ay mga higala, pundok ni sa mga tao nga naiya tungod sa dugo ni Kristo. Momani ang approach karon sa mga religion, magtukod sila gmindot kayong mga building. That is technique sa religion, pag-deceive sa mga tao. Ha? Muna nga isina ni sila o kompetensya panindutay sa building, panindutay sa pintura, panindutay sa mga sounds, panindutay sa suga, panindutay sa sayaw. Di ba kabantay mo? Sa atong panahon nagkadaiya na, mingon sila nga sila kuno iya sa Ginoo pero gubot sa lukot. That is deceiving time. That is the deceiving era. That's why we need to learn from the Bible principle, mga igal. No? Tanaw na to. Verse number 29. Ingon siya mga higala, nahibalo ako, ingon si Pablo. Kasi si Pablo mo niyang panahon nga nanamilit siya sa mga leader sa church sa Epeso, kay ano yung panahon na ningadto sa Jerusalem, pag-abot niya sa Jerusalem, gidakop siya, gidala sa Roma. Maoni ang farewell address ni Apostol Paul sa mga leader sa church sa Epeso. Ingon siya mga higala, nahibalo ako nga inig, nahibalo ako nga inig biya ko kaninyo. Ingon siya, anhaon kamo sa mga unsa man sa mga mapintas ng mga lubo o wala sila sa iluan sa panon sa mga magtotoo. Dito pa sa Epeso mga higala, panahon pa ni Apostol Paul, gisudla na ang church ng gitugo ni Kristo o mga piki ng mga magwawali. I believe mga higala, ang Baptist, kaya ang Baptist kung imong tanawon, wa man ni na-appeal sa mga Protestante. Kay wala pa may abot, wala pa ang pito ka kardinal nga nagprotesta sa Roman Catholic sa 15th to 16th century. Ang Baptist na nag-exist na. Muna nga ang Baptist dili siya membro sa Protestante. Muna'y tinuod nga istorya yung gala, pero kining Methodist, kining Pentecostal, 1901 man yung Pentecostal, kining SDA, Jehovah Witness, mga early 18th century na, nanggawa sila, gikan sa Katolik. Pagprotesta sa pito ka kardinal, si John Calvin, John Knox, John Wesley, Luther, basta pito na sila kabuok. Pagprotesta, gikan sa Roman Catholic, dito na nagdaghan kayo ang religion. Muna nga kining Methodist, Protestante ning Methodist gikan sa Catholic Church of England, Lutherans, kana mga higala, that is religion na. Nawala na sagol diha ang Baptist, kay wa pa may protesta ang pito ka kardinal, daghan ang Baptist nagtago-tago sa bukid sa England, bukid sa Germany, kay pamatyon sila. That's why I believe mga higala nga ang Baptist, biblically speaking, dunay 15 kapanahon gibalik-balik ang Baptist mga higala sa New Testament. Pero nakapait kayo kay ang Baptist mga higala nga identity sa church nga gitugon ni Kristo gisudlan sa mga mini nga mga magwawali. Mao na nga kung imong tan-aon na ay nagdala-dala karong Baptist. Ngalan Baptist pero ang utok mga higala dili Baptist. Nagsulod sa Baptist kay gustong mahimong milyonaryo. Di ba dahil ang mga ingon anag mentality karon sa mga nagpatuo nga minister? Mao na gitawag ni Apostol Pablo mga higala o mga lobo sa 29. Ingon siya mga higala, nahibalo ako, ingon si Pablo, nga inigbiya ko kaninyo. Mubiya sa Epeso sa church.
Anhaon kamo sa mga mapintas ng mga lubo o wala sila'y sayloan sa panon sa mga magtutuo. Verse 13, kung sa may pipila uniya ka mga tao diha sa inyong pundok nga mga manulod manudlog baka aron pag pakasala sa mga magtutuo, pagdani sa mga magtutuo sa pagsunod kanila. O grabe, dito pa lang sa Epeso mga higala, nasudla na ang baptist, ang church nga gitugod ni Kristo. Panahon ni Kristo, pag-organize niya sa baptist mga higala, doon ay usa dito nga dili luwas. Kinsa man to, si Judas. O niya, panahon ni Pedro, sa panahon kay si Pedro may unang leader sa church, nagitoko ni Kristo. Doon ay Ananias ug Sapphira, nga wa gyapon maluwas. Panahon ni Pablo, doon ni Himenio, Pilito. Panahon ni Jan, doon ay Diotrephes, doon ay Himenio, doon ay Diotrephes. Panahon ni Pablo, doon ay Dimas. So, daghana kayo. Pagbiya ni Pablo, mga higala sa Epeso, gisultihan na ni Paul nga, daghang unyang mga taong manindog, manudlog baka, diha sa grupo sa mga baptist. Because we are focused, the church was established by Christ. Ah, muna mga higala ang imong tan-aw na gayo. So karon, maingong ko mga higala nga ang baptist, dili siya sakop sa mga protestante. Protesta ang pito ka cardinal diyan sa Roman Catholic. 15 to 16 century. Unya kining mga Roman kining cardinal nga naghawa sa Catholic, nagtukod sila ilang kaugalingon nga pundok, mo nang gitawag og religion. Religion. Actually mga higala sa history kung imong tan-aon ang Roman Catholic nagsugod ni panahon ni Constantino sa 313 AD. Muna yung istorya. Munang wala na sulod ang baptist diha sa maong grupo. Mabitaw na nga, kung mag-istuta, kini mga Pentecostal, mga, kuan man sila, mga protestante man, nag-merge ang Lutherans o ang katong John Wesley, anang gawas, itawag New Evangelical. Munang, pataka na lang na diha, sayaw-sayaw diha, sa New Testament, ako nang gihagit sila. Kung makabasa mong sayaw sa New Testament, sakto mo, pero di kakabasa sa panahon sa church age, wa kay mabasang sayaw. Asa man igikuha nila ning sayaw sa ilahang mga tigom o mga lawa. Dito sa The Book of Psalm, Age of the Luna. Muna nga, gitawag na to sila kulto, kaya ang ilang practices, wala na haong sa kapanahon na to karon. Kaya ni ata sa church age, pero ang ilang doktrina to apa sa under of the law. Klaro-klaro na. Pero tanaw na ito mga higala, gisgutan na ito tuming Sabado, unsa ang leadership ni Peter. Si Peter, ang unang leader sa church ni gitoko ni Kristo, wala siya nagdiman ng simbahon. Muna, ma-identify ni mo ang church, ang leader sa church ni gitoko ni Kristo kay dili uhaw o respeto. Magparespeto ni sila ang mga kulto gani nga mga tao mga higala. Magparespeto na sila kanang ingnon bitaw nila nga double honor. Di ba madunggan na nimo sa mga baptist ng mga piki. Nagdiman silang membro og dubli nga respeto. Ilan ang basabaw sa 1 Timothy mana 5 mana kanang ilang double honor. Kung imo ra ba nang tan-aw sa Greek ang gisulti diyang honor dili ra ba gina siya worship o respect. Ang double honor niya kung imong tan-aon nanggisulot ka na o compensation ka na bang swildo. Pero sila ang ilang interpret ana, magsimba diyo ka na ko bisag makahimo kong sala mangabit ko magpakasala ko kamo memro doko mo kay respeto mo kay double honor man ko mo man na ilang teaching bisan pag na involved na sa immoral. Involved na sa nakanlain, di ba daghang kayo karo mga tao nga bisan og naa sa ingno nato naa sa leader nagdala gyapon og simbahan, nagdala gyapon og flock nga bisan og immoral
Pero tanaw na to si Pablo, mga higala, unsa ang iyang advice? Because si Pablo was a apostle of the Gentiles. Kailangan kong truth, mga higala, basta truth kaya naisigutan na to. Kung yun, ulbo, kung kaspa, ane, awa na to. Kung uyon ba si Pablo anang mga leader sa religion, okay na. Pero sa kang Pablo, sa church nga gito ko ni Kristo, dili na allowed, mga higala. Ingon ang Bible sa 1 Corinthians chapter 5, verse number 12 to 13. Ato pa. Ingon si Paul, giingnan niya ang mga magtutuo dito sa Corinto. Kining Corinto, mga higala, grupo ni sa mga hintil ng mga tao sa Manato. Outside sa Israel, sa church age, mga higala, tawo na og hintil. Basta dili Hudiyo. Sige, ingon niya, 12. Sa Hinoon, dili ko katungdanan ang paghukom sa mga tagagawas. Dili ko itong mga gawas, dili membro sa ilahang flock. Ang Diyos mismo mao maghukom kanila. Kama. Ayon siya, apan, kontras na ha. Kung arita sa role, Bible role interpretation, pag may ganit apan, kontras na or comparison. Yun siya. Apan, dili ba? Angay ninyong hukman ang inyong kaugalingon nga sakop. Kung sakop ni ay ka, ni anak nga flak, kunya kana nga flak, nagtuo nga si Kristo ang Diyos anak, so not allowed nga naay immoral sulod sa maong flak. Ingon sa ingon ni Paul. Sumala sa giingon sa kasulatan, mikot si Paul, dili kay iyahang ideya, kay ang word nga sumala sa kasulatan, the scripture says, nag-refer na sa scripture kaniadto. Unsa man na, sumala sa inyon sa kasulatan, papahawa sa inyong pundok ang mga tao nga dautang. So pastor gani ka, nga immoral ka, tagaan ni og aksyon sa member, nga papahawaon. Kung ang membro po immoral, pastor po ngayon hawa diha. Muna'y balaod sa church nga iya sa Ginoo. Ang muna'y gingon ni Paul. Ah. Pero, nga naman nga daghan man karon ng mga immoral ng mga pastor, nagdalalag titulong pastor ha, nga naaghapon sa ministry, nagwaliwali matag Domingo, nagwaliwali matag Merkulis, nga involved sa gitawag o immoral. Nga sa Biblia, di naman na angayan nga magpabilin pa. O sa manang nahitabo karon ng gitawag og nawilno ning turjak, pastor kuno kusog mo turjak. Nawilno na kumun sa gitawag og lawaay nga mga binuhatan ni ining ulahi mga adlaw nga nagtago sa Biblia ang mga taong daotan. O sa Bible legal na, dili na allow. Remember, si Apostol Paul nasulti siya nga dili na nasapayan, papahawaan na memro gani, immoral ka, hawa ka. Pastor gani ka nga immoral ka, hawa sa ganiha. Ingon ana ang balaod sa Ginoo. Pagpreserbar sa church nga pakaslan sa Ginoo. That's why kung imo tan-aon ang dagan karon sa church nga gitukod ni Kristo, nawala nang essence sa gitawag sanctify life. Ha? Unya tanawa ang leadership ni Peter. Ako kanyang gibasa at tumiang labaw. Dili si Pedro uhaw o kadanggan sa mga leader karon sa higala nga nag-angkon nga ila kuno si Kristo kuno ang ilahang magtutukod. Pero ang batasan sa mga leader, batasan na gihapon sa mga kulto. Ha? Awa sa Buhat Chief 24. Si Cornelio, mga higala, confirm niya nga si Peter alagay sa Diyos, kaya nagsulti niya, Angel of the Lord. Sa diyan, nag-ampo si Cornelio. Si Cornelio, doon ay religion. O niya, si Pedro, leader sa church. Kini si Cornelio, tanawa, klaro kayo na, sa Acts 10 verse number 1. May usa ka tao sa Caesarea, nagingandan o Cornelio, na kapitan sa mga kasundaluhang Italiano. Si Cornelio, usa ka tao nga relihiyoso, ug ang tibuok niyang panibanay nagsimba sa Dios.
Ah, unsa man si Cornelio, religyoso. Pero ngano man, nga membro na siya sa reliyon, pero ngano man, nga gipatawag man siya sa Ginoo, nga ipakuha si Pedro. Kasi si Pedro, mao ang church leader during that time. Unya, kung imong tan-aon, si Pedro ang nagdala sa tinuod nga kaluwasan. Wala sa reliyon nga gimimruhan ni Cornelio. Sa 24, ipatawag na. Tanawa ha, unsay batasa ni Pedro. 24. Ingon diha mga higala. Sa pagkauma na niabot sila sa Cesarea, diin naghulat kanila si Cornelio uban sa iyang mga paryente ug suod nga mga higala nga iyang gidapi. 25. Sa pagsulod na unta ni Pedro sa balay, gisugat siya ni Cornelio ug mihapa siya sa tiila ni Pedro aron pagsimba kaniya. Nganong gibuhat man ni Cornelio? Because Cornelio na confirm niya nga si Pedro tao sa Dios. Karon ay ang mga magpakaarud ng tao sa Dios nagdiman og respeto pasimba sa mimro. Abi ninyo mga higala sa atong panahon, deceiver kayo. Ato lang tan-aon unsay response ni Pedro ani. Kung unsay gibuhat ni Pedro ani, kay si Pedro I believe nga si, ang iyang leadership iya ni Kristo. Unsa may gisulti niya sa verse 25 sa musulod na unta si Pedro. Sa balay gisugat siya ni Cornelio og mihapa siya sa tiila ni Pedro aron sa pagsimba. 25 at 26. Apan gipatindog siya ni Pedro ug giingna. Tindog. Ayaw ako og simbaha kay ako tao usab sama kanimo. Pwede pa sabot ang leader sa church nga iya sa Ginoo dili magpasimba. Mutudlo sa mga tao nga si Kristo ang simbahon, dili siya. Pero unsa may sakit ron sa daghan kaayo nga mga nagpakaron inon nga mga leader kuno ni nga muangkon nga kuno si Kristo ang ilahang magtutukod. Pero ngano man nga ang batasan ni Pedro, wa lagi awata ani. Magsige pagingon, double honor. That's not the anointed. Makita na to mga higala. Sa church age, ang kustomre sa batasan nga iya sa Ginoo, mo nang giawat na ko na. Giawat ko na nga kinaiya ni Pedro. Kay nagtuo ko nga ang leadership ni Pedro, wala siya nagbutang og boundary sa mga mimro. Pero sila magbutang manig boundary. Kay labaw lagi daw siya, labaw lagi daw sila. Double honor, reverend, DD, PhD. Giilad mga higalang ilang kaugalingon. Si Pedro, sa usa ka wallet ni Pedro, doon ay 3,000 nga naluwas. Kung imong tanaw ni galang Acts chapter 2, usa ka wallet ni Pedro, doon ay 3,000 nga naluwas. Kini mga tawhana nga nag-exalt sa ilang kaugalingon karon, nagsigig ingon nga, that's not the anointed. Double honor. 3,000 ka wallet, may ginaiusa nga luwas. Ha? Pero si Pedro, sa kawali niya, 3,000 ang naluwas. Hindi mga tawhana, pero si Pedro, nga ingon na ka-anwinted, wala nagdiman o respeto nga sobra kayo. Balikon ako mga higala, ang tinuod nga leader sa church nga gitukon ni Kristo, wala nagdiman o taas kayo nga respeto. Nga si Pedro, pareha rata nga tao, kaong kubugas, kaong bugag-bugas. Akong baho sa hugaw, mapoy baho ni mo. Manang ayaw kong simba. Ini mga tao, mga higala, na nag-exalt sa ilang kaugalingon. Grabe, pagpataas ilang kaugalingon. Mga tao ni mga hipokrito o mga tao kining na memorous culto. Girera ko taman sa ngalan sa itong regional broadcast consultant si Dr. Ronnie Guapumaniwan. Upsan ta sa oras. Ato sa nga station manager si Ma'am Hede Rodriguez de Lara. Ato nga co-pilot sa Pikas Lawak sa Sercar. Yung ubos nga langkay sa Pastor Ruben Erami sa Timpo Life Baptist Church, man may nitumiyonasal kaninyo na gayon na ang pagiguma sa pulong sa Diyos maong pagiguma sa kinabuhi apan ang pagsalikway ni ini mo'y pagiguma sa kamatayon. May hapon, tukad ibinag glory, bye-bye, pag-ayaw-ayaw tanan.